Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live, labi na karong panahon sa pandemya, mas midaghan kuno ang nagka-interes sa pagluto o pagnegosyo. Pakisayran ta karong buntaga mga kapuso ang istorya ni usa ka Subuana nga chef nga nagpasiugda ni ining mga lamian kay nga mga pastries kinahamgyud sa kadaghanan. Doon na sabi siya iskwilahan sa mga gustong magkat-on sa pagluto o pag-bake og mga cake. Kung sa istorya ni ining anong nahilig siya ning maong negosyo o ning maong hobby. Makauban nato karong buntaga si Chef Rosemarie Lim. Good morning, Chef! Good morning, Sir Nico. Daghan kay salamat, Chef, for joining us this morning. Kumusta ang atong negosyo karon panikay-sikay labi na rong panahon sa pandemya kay murag ubay-ubay gyud ang nagka-interes nga magluto silang tagsa-tagsa ka mga panimay? Pag-start yun sa pandemic, nag-expect yun ko nga mahina yung negosyo, no? Pero kanang kaloy sa Dios, daghan man nagka-decide nga mag-baking or mag-cooking sila. So, continue gyapon atong business. Let's talk about you personally, Chef Rose. Kini mo pagka mahiligon sa pagluto, imo pagka chef, kanus ama ni nagsugod, bata pa ba mo, na-train na bagyod mo ini sa kusina? Ever since gamay pa ko, mao gyud akong gusto nga magluto ko, mag-bake ko. Actually, I started baking murag 11 years old, no? Unya kanang mo gyud na akong hilig. So, akong education, akong career was geared towards mag-chef gid ko. Nagka-pandemya man gyud ta, Chef, unfortunately. Personally, unsay mga nakatuna nimo mga realizations nimo rong panahon na? Tapos daghan jud. Number one, no? We realize that life is short. Na ako'y daghan mga kailang, paryente nga namatay during either through COVID or illness na wala gid ta ka pay sa atong respects kadi mo ta pwede mo lakaw, no? Nya wa may mga haya. Number two, also I learned na kani bitawng di ta kalimot jud kanang usahay kanang jutsu lang taglakaw kanang like imong parents, imong anak. Don't forget to say you love them. Kay sometimes you might not have the chance to do it again. Ikatulo sa akong na-learn is kanang we learn to forgive. Kasta tong mga yung pasaylo na lang nato. Kay mo na yung life is short ba? Dili na ta magsigig di na ta mo dwell sa past. We noticed nga karong bag-o na busy na ka nimo mga gipang post nga mga videos, mga tutorials nimo para sa impormasyon sa atong mga viewers karon daghan ra ba nag-follow ani imo mga labi nimo mga home cooked nga mga meals, Chef. Can you tell us more about this? Yeah. At the start of the pandemic atong March last year, nagsige na ko gunahon na nga mag-unsa unta ko manirata kay wala man ko kaybaw nga people will be into baking. So we were trying to make preparation na mag-unsa tanon ni ako wa bitaw ko na anad na wa ko'y buhat, so ako ay magbuhat ko mga tutorials. Duha ra gyud akong reason pag put up ani mga tutorial videos. Number one is I want to entertain those who were what I called house arrest. Katong mga dili kalakaw ba? Ipakita tanan sa pagsugod, buotan magkaita, din kita lakaw, hadlok man ta. So muna ko para malingaw sila pagkuan ko video tutorial. Number two is kanang para katong mga nag-displays bitaw, nag-think ko nga probably I can teach them, I can help them by teaching them something nga manegosyo nila ba. So mabuhi nga pon sila. From April 2020 to November 2020, I was able to produce more than 100 videos. So it's there, you can watch it, no? Yeah, pura buyag. We have reached almost 200,000 followers. Wow. Coming from you, Chef, unsa may pamaagi sa mga gusto din mag-cut-on, interesado sa kusina, unsa man mo pag-pa-improve sa imong abilidad sa pagluto? Actually, ni-eskwela ko online baking sa US. Kay as I said kanang you should continue to improve, ha? Dili enough nga kani may nakaani mo undang na ka, sige gyud kag sige gyud kag learn. Chef, February pa man gyud ron, buwan gihapon sa gugma, unsa may maayo ko nung preparahon nato karon nga pampakita sa atong gugma sa atong mga mahal sa kinabuhi. Chocolates, strawberries, anything red, no? So kanang I have a tutorial video on chocolate cake. No, I call it a chocolate celebration cake. For those who are interested, you try it out. I can guarantee you it's very good. Lami jud na kaayo.
To cap this Yes, off, ma'am. Chef Rose, unsay mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato karong buntaga? Try to be kind to other people, ha? Kay wa ka kibaw unsa iyang agian. Nga don't judge. Ay si kuan anak mao gina inana siya. Kanang wa ko ka kibaw unsa nahitabo siyang kinabuhi. Unya kuan sad ka kanang muna show your love to your fellow, to your worker, to your family. How simple ra gyud kaayo mo follow lang ka sa health protocols. Magpasalamat big dako sa imong pag-uban kanamo karong buntaga mga kapuso, makonsider na gyud atong institusyon dinhi sa Sugbo. Chef Rose Marilyn, salamat. Salamat kayo Sir Nico for inviting me. Thank you. Morning.